can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Ug manghinaot ko nga imo kong sabton. Ug imo kong dawaton. Sabton? Dawaton? Nga imong sabton nga nung ako ning gibukat. Ug dawaton nga imong gikong anak. Primo! Kadiyot pa. Doon na lang ko'y kuhaan. Kadiyot lang kayo. Ang imo man lagi ning birth certificate. Ako ning ipakita ni mo, ma. Aron matudlo na ko ang pizza sa imong paghimugso na ko. Primo. Kini, ma. June 7, 1998. Mao ang imong paghimugso na ko. Ang akong birthday. Oo. Mao na imong pagkatao. Ug mao sa nay pagkamatay sa usa ka primo. Tungod sa usa ka car accident. Unsay laing primo? Ma, kasulunon ko ug kasal unta namo ni Glenda June 8, 1998. Kasal? Mahal ko kayo si Glenda, ma. 7 ka tuig ang mong relasyon. Primo. Sa dihang nakapasar mi sa board, nanarbaho dayon mi. Nagsabot mi nga commerce ang iyang kwaon ug mag-major ug accounting. Nakapasar siya sa board exam sa accounting. Samtang ako, nakapasar sa board exam sa civil engineer. Sa dihang nakatrabaho mi, nagplano dayon mi sa among kasal. Ug mao to, June 8 natakda ang among kasal. Nag-final practice mi sa simbahan pagka June 7. Gikan sa simbahan, ako siyang gihatod sa ina. Ug pagpaulin ako. Ambot signos gyud tingali kay wa gyud ko makabantay sa usa ka dump truck nga maugi pagguho gikan sa eskina. Nabantayan ko nga mura kog naglupat. Pero diha gyud sa kong huna-una nga musuod ko sa usa ka bag-ong na tawo nga bata. Og ikaw mo misud sa bag-una kong gianak. Ako, ma. Oh my God. Sa dihang gipangutana sa nurse, kinsaingan sa bata. Ako mo'y mihumhum sa nurse nga primo. Unsa? Ako. Mao di ay nga nahibong mi si Papa ni mo sangan. Doon nakigilitok ngan. Pero ang akong gihumhum sa nurse, maoy iyang giswat. Oh my God. Gusto. Nahinumdum ko. Ngan sa usa kasikat nga artista, ang ingan unta nimo ni Papa nimo. Fernando kay sikat man adtong higayon na si Fernando Po Jr. Pero sa diyang nakuha namo ang imong birth certificate, primo na'y nakabutang. Karon, ma, mituok na nga imo man tuod kong anak. Pero doon na ako'y kabuot. Pero miuha ka sa diyang nataho ka. Sa diyang gilagpak ka sa doktora. Wasa ko masayod ko nga nung miuha ko. Ang diharag yun sa akong hunang-huna nga magkita paghihapon mi sa Glenda.
nga madugtungan ang duha na mo kakuma. Primo. Nga naman. Nagmahay ka ba nga ako mo'y nahimo ninyong anak ni Papa? Wa man. Wa. Tungod kay buutan ka. O gimahal ka namo ni Papa nimo. Salamat kayo. Nahinangup sa ko nga kamo mo'y nahimo na kong ikaduhang gikan. Kadtong imong untang pangasawunon. Si Glenda. Oh, mao na anak. Buhi pa siya. Og daga pa hangtod karon. Buhi ba siya, ma? Usa na kabiyuda. Ha? Gikasakit niyag maayo ang kalit kong kapatayon. Nagpa-assign siya sa iyang head office sa Canada. Ug human sa pila ka tuig, minyo siya sa usa ka Pilipino gihapon. Ug may anak sila nga karon daka na. Namatay di ay ang iyang bana kay biyuda naman ka siya. Tiguang na. Dili ba kayo, ma? Kayo sa man siya ka businesswoman. Hinungdan nga naariglar niya ang iyang kaugalingon. Dili unta kumutuo. Pero kay mauman ka ni tinuod. Wako'y mahimo. Ma, nalipay kay ko. Nga natug-anan ko ikaw sa misteryo sa akong pagkatao. O dili na ko maglisod sa pagpatabang ni mo. Unsay buot nimong ipasabot. Siglinda, ma. Dili mo tuo nga usa ko ka reincarnated. Nga ako si Primo Guevara, ang iyang boyfriend o pamanunon. Bisag kinsa naman tingali. Mausad na'y mahuna-huna, Primo. Pero ikaw, ma, nganong bituo ka man? Lahi ang pagbati sa usa ka inahan, Primo. Ma, matabagi ko pagpasabot ni Glenda. Nga nagpakabuhi ko tungod niya. Nga mibalik ko tungod niya. Murag nagkalaw mga mong panagkontra tumatan mo na. Pagtuot ni siya tungod kay matured ko, ako siyang sibugan. Pero, doon na sa mga ko'y ikabuga niya. Oh, ibalik ka matan mo na. Kinang ako siyang unan. Kinahanglan nga, ako mo'y makapatay niya. Busing! Ayaw mo hindi ako lalay marbas. Mabuto na, busing! Ikaw din. Ikaw din, busing. Uy, managong siyar, busing. Ay managong biya din sa tinahan, busing. Animal. Ano ba, busing? Sunod ha, sunod. Kung duty ka gani din sa tindahan, Ayaw pagbiya. pero dili ko makapuli ni mo. Sugot mo ka. Kaya tingin ko ni mong naong. Animal. Kita lang kong away tungod mo na. Busit. Sakay mo rabis, busing. Ilom! Pura mong kag... Winupos, busing eh. Sige mo kag sapot. Gusto ko. Kita ko din yung pabuton. Gusto ka? Di tal mo siya. Kasi aron ka gani. Panawag og lain mo puli ni mo. Litsi! Ma, pwede ko nimong ubanan? Asa man?
Mupalit ko regalo para ni Curly sa iyang birthday. Okay. Pero mahapit una ta sa office, kay doon ako itugon sa akong secretary. Di day mahimo nga. Imo lang siyang tawagan sa cellphone, ma. Murag excited ang akong anak da. Magpatabang manggukunin mong pili para ni Curly, ma. You know, parehas biya mong taste sa akong amika. Oh, okay. Ubanan ka na ako. Pwede na ko ni mong biyaan sa mall, makon. Makapili na ko. Maayo pa. Let's go. Kang di malasa ginagoro nga dawa. Ni ako silang Glinda. Pero gingnan ko silang helper nga mo pa ilang pagpanlakaw. Wala ba siya masayod kung asa tong inahanog anak? Unsa kay makaukal hindi malas kong naong, no? Di man unta ko pati naong. Bebe. Ako po nung lion sa amin ng akong itsura. Huy! Ha? Kagdi malasa, Jud. May kabantay ko nga doon yung motor nga. May kalit tugtungan sa akong tuong kabahin. Igong tato! Uy. Nakabaram dahi ko sa traffic tungkol sa kalit ako paghunong. Munang gibusinahan ko. Kang di malasa, Jud! Mao gina akong ganahan basta kauban tang duha nga mag-shopping, ma. Kaya maapilan po ko ni magpalit. Ingon magkagiganahan ka sa kapalit nato para ni Girlie. I love you for that, ma. Labaw pa kang love-love na ako, anak. Nianam rin ako mga dabar cats, ma. Hain man. Tuara, sa fast food chain. Tanawa. Ila kong giwara-warahan sa ilang mga kamot. Ako sila toon, ma, ha? O niya, doon na kay kwarta diya. Tingalig ila kang pabayron. Don't worry, ma. Sobra ko din maghihatag ng allowance na ako. Bye, ma. Sa ato pa, biyaan ka na lang nako din eh. Mubalik pa ko sa office. Biyain na lang ko, ma. Bye. Uli before dinner. Sure, ma. Unsa man gyud hitsura adtong Primo Guevara? Nganong nangutana man ka, ma? Interesado ka? Of course. Okay, dali, ma. Asam ko nimo dada. Gusto ka man kahamutan na sa iyong hitsura. Ako siyang ipakita ni mo. Guwapo siya, ma. Hain ka gwapo nimo. Ang buot na kong ipasabot. Karon god nga anak ka na nako. Mama sa doon. Mahimo ko anang I love my own, ma, kung musulti ko. Mayo nang ikaw gyud makakita. Unsa ni nahitabo na ako. Kalit kaayo nga misantop sa akong hunahuna si Primo. Kadtong Primo nga gisaaran ko forever.
Taon-taon na sa ngawa ko makaduaw sa iyong lubong. Mudiretso hinuon ko dito. Basin paga. May tubag ang ako mga pangutana nga natanggong diri sa akong dugana. Akong duaw ng lubong ni Primo. Private cemetery man lagi ni Iho. Ni adin higilubong si Primo Guevara ma. Ni si Glinda. I can't remember when you were there. Si Glenda gyud kaha ang nakita ni Primo, mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilano. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I find.